na po tayo sa mga nilagyan ng mga baby cow. Super cute talaga nila, guys. Ito, ala ni doon. Hello, dali. Pwede tong dito. Uy, hello. Hello naman ko. Ay, dali tayo naman. So, dami nila, guys. From there up to there. Welcome back to my YouTube channel. This is Robbie Simagala, guys. And for today's video, guys, is manuroy ta diri sa San Pascual Dam. Ilang view diri, guys, is very nice, fresh air. Then ang ihang palibot green. Dili na nga brown kay na nga sunog. Sunog ng uban. Tungod sa kainit. So, i-show ko sa inyo yung view sa dam diri. Kani ko nga dam, guys, is money source sa water, ubay, pang ligo, pang laba, money source diri sa tibok ubay. And then kuan man siya, guys, kanang hinlo kay wala siya, dili siya pwede kasudlan doon. Wala siya mga animals nga mga didto. Way mga hayop, so hinlo mo nang diri kuhaon ang kanang panglaba, pangligo, ganun. So there. Hi guys, welcome to my vlog. Welcome back to you, my So we're going. I mean, naanami sa asan eh? Damong Padungan. San Pascual. Damong Padungan. Nagpicture may ganina dire kay like it's a fresh air and nice iyang view. Oh, Bisaya na to, ha? Ikaw, day. Asa mao ko sila musturya so kamirang mama. Kumusta? Pero pa din. Kumusta ka lang? Kuya ninyo. Sige, ikaw kasi yung istorya to sa channel, sa vlog. Ay, mga bay. So, guwa po mo katanaw sa channel sa akong asawang body. Niya taron sa San Pascual bay na tagyo. O ganahan mo tanaw sa channel bay. Subscribe lang. Anak ko gamay anti kay murag. Ruby. Hangad gamay ng camera. Na. Okay. O karon gaya aton sa unahan ng tanang tayong viewer to bay. Hello guys. Welcome to my vlog from Ruby. Yay! Ano guys, San Pascual ni ani napita sa sakop sa ubay. Nindot lang view bay no. O ito sa unahan bay napoy nindot adto na daghang mga talaunon nga mga bundok sa bukid bay. Sumo ni view sa Bohol. Pag wa mo ka anin ning lugar ang ani alam. Unta na mabalik ang panahon. Bohol panagsa. Salamat bay. So hi guys, I just want to show my latest update of my hair chart. Na gipakuan din ni Brazilian colored. Yeah, then sa to mo yung gipa-colorin kini mo sa mami nga apilan ko no danhi kay I don't know why. So alright, char. Picture. Ate Bilin. Ika na putianan. Asa man? So guys, mo ni atong view diri. Atong view kay nami diri. Bisag dili ko taga diri ato na lang ha. Ay na lang mong palag. Unya mo ni siya diri. Ang yang palibot mga kakahuyan unya. Way mga balay, walay hayop. So hinlo ang dam diri guys. Ito murag kuan siya kana na ay linaw. Ayan na. Ha? Kanya guys, ato na punta sa unahan kay na ako no inindot po dito nga view. Ato tong adtuon. Okay, let's go. Tara, sakay na. Ay sa kay mag-TikTok pa ko.
Let's go! So guys, human naman ta nagpadagat, magpabukid na sa taron. Niya na sa ta sa moto, mga chocolate hills. Iba tong chocolate, my hills guys. Hindi to makakain kasi my hills. Hindi din hills, na hills sa paa, sa sandal guys. So, mo kun ilang diring view sa ibabaw. So kani nga dam na itubig diri makita. Sumpay ni sa atong gitan-aw na to dito ganiha mo ni hang karugtong sa pag-ibig, karugtong sa pagmamahal, karugtong sa life pala kasi kapag walang tubig, walang life, hindi tayo mabubuhay, charot. Ana, nice yan, uy. Ato pati. Nice mong view kay puro green. Kuan man gud na. Ay, sakit. Oh my god guys, look at hait kayo diri ha. Oh, gisuroy man ako diri na nanunod-tunog mi diri nagbantay laman mi kay hait ning among tong banana ay mga kuan man ni bugang. Tay santol. Asa santol? Kato. Puro magsantol. Santol. Santol nay mangga di ay lumboy. Kadto murag Kanang gagmay. abihin. Mura. Karon maron. Kanang gagmay kayong lingin. Oh, kana bihid tingan. So guys, dahil na po tayo rito guys. Punta naman tayo doon sa unahan. May mga ano doon daw guys, may mga baka at saka kalabaw. Ayan, puntahan natin doon. Let's go! Ayan guys, papasok na tayo sa stock farm. Kung saan makikita natin yung mga kalabaw at saka baka. Yung pinagkukunan ng source sa kuan. Chocobaw, Chocomilk, fresh milk. Ayan. Tinatawag yan dito guys, chocobaw kasi tawag sa galing sa kabaw. Pero chocomilk yan guys. So guys, nandito na po tayo sa loob ng stock farm. Makikita natin po dito yung mga kalabaw. Ayan, kalabaw. Mo, pwede po ako sumakay sa iyo, kalabaw? Ha? Hindi pwede, kasi mabigat ka. Di naman, magaan naman ako ah. Say sinta lang timbang ko. Say sinta di manggod. Ayan, doon guys, marami ding mga baka yan oh. Ayan yung mga baka guys. So, sila yung mga pagkukunan ng gatas, fresh milk, from the cow, from the carabao. So, ayan, may kalabaw din dito. So, baby carabao. Baby carabao, where are you going? Nagpalayo. Grabe, green na green talaga yung ano, damo guys. Fresh na fresh yung mga pagkain din nila guys. So ano guys, may mga baby cow, baby carabao dito. Yun oh, naguna yung baby ko at saka yung hubby ko. Doon nilagay ang mga baby cow. Agay, ako gumigas. Ayun, mga baby cow. Hello guys! Nandito na po tayo sa mga nilagyan ng mga baby cow. Super cute talaga nila guys. Ito na. Alam ni doon. Hello. Dali. Pwede ito. Uy. Hello. Hello naman ko. Ay, dili tayo na mag So, dami nila guys. From there up to there. Dari, makanilang tag-ari. Ay, hello. Hello, baby cow. Hello. Uy, di pa hilang. Sa gobyerno dai kono nite. Oh, sa gobyerno. Di na mao ang sa stock farm jud. Sa stock farm. Dili. Hi, ala nakahiyang ko. Ay.
sa gobyerno. Ato ra sa abiyon sa Ay, dili sa farm. Naglay down. Higda si Jo. So, akala ko, ikaw pa rin yung isa aso. Uy, may aso. Ayan, so ayan, medyo malaki-laki na po yung iba guys, kaya sinikarate nila. Ayan, Lala, nitanaw na ho. yung isa kawawa naman. Uy. Ayan, kawawa. Siya yung may tag na 816. May sakit ata. Nawag isa nang yun. Sabi nangihi. Nangihi po. Uy. Sunod-sunod sila mangihi. So guys, mo ni ang ilahang mga pagkain. Ayan. Gikuhaan sila og mga pagkaon, mais. Mo din ni sila ing kuan diri Kani si sir guys, mo din ni ga kuan diri. Ga manager. Ga bantay, siya ga manage. Ag ikaw sir. Email ra de ko na siya guys. Signal. Uy, may dog guys. Look at ala kaanad. Uy, hala anara. Uy, anara. Murag kaluha dito. Nasikog ato sige ko sila duol. Anara uy. Sa man yung mga iro Ha? Asa rin? Oh, labrador. Wow, ang cute. Joke. Uy, pagpapayong ato ate, kamera na iwan. Napo diri mga baka guys, oh. Dadagko na ni diri. Ug mabuntis na. Dagko na ni diri kaysa didto. Ingat ni sila murag nangatangtang ilang balhibo. Dagko na ni. Sa dito. Dah nagpasirit be. Tara be, isaud. Isaud be, ta. Dungan-dungan pud sila pangihi na. Isa ihi pud sila kanan. Agpanit may kuan. Gwa pag panit ag binuhian. Sipat ni sipat. Sipat uba. Wa ko ninjo buhi ha. Wa mi ninjo buhi. Hindi sa ko na mobianan ha sa mo diha kay duol pa mo duolon sa kataw. Magkabuhian mga basa mo. Minsan tanaw siya naki-selfie naki-camera. Tanaw siya oh. Wow, nananaw sila guys. Nakasabot silang gi-videohan. Ang cute. Hala oh, ni dool siya do. Nool sila nananaw. Sa isa na tubo. Okay.